Mau ta guys ya. Ilaw uy nga. Kabuaday. Paghaisa. Good morning. Kabuaday. Morning guys. Mau ta ninyo. Yung kamansi. Ilaw uy dia. Ilaw uy nga pa kamansi. Kaya ba mo kamansi? Ngani ba dia? Kali ka kamansi day. Kan ka kamansi bi. Dia ngani. Ilaw uy. Ilaw uy kamansi. Butangan noon. May anon bi na kaso aslim. Mau ta ninyo. Risan pong buwad. Guys, kana dilaw uy nga kamansi ug kay buwad. Kalay mo pamahaw ron. Mahutanin jud tanan. A few moments later. Guys, maglamaw mi guys. Sabaw dia, iritil. Lamaw mi tulo ka buok. Majo na laman. Ha? Guwang? Buing na, lugiin na siguro na. Wow! Kaba, iritil! Amin kon be. Masa? Atas naman. Ay, bismillah. Guys, Wah, may sud og rice cooker. Anak lapa. Tapos tikya. Bah. Ato pa daan sili ding. Ay pa daan sili. Kay kuan. Pek. Ay abi ko mo pasi kay mo pasi ko no laki. Tidak matisukan tadang kagwang. Makan ako ma. Diyan na kaya tarang kuan. Yan, naglamaw na sila dyan. Umbati gabs. Uy! Bati pa. Oh! Pakita ko sabaw na eh. Ilim. Magsala na mo. Nay. Ikaw ko. Nagsabaw guys. Watan. Hawaday, hawaday. Di mo na ba ito? Tamday na. Gatang. Butang-butang. Kuskusunon guys na. Patasan ng mga bata dan yung baho. Ano ba? Pang kuskusa daas tinidor. Kanawag among panguskusay guys. Bawo hara to. Ako ma. Ikaw na inday. Mukain kag lamaw be. Kaan inday lamaw. Bam, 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 bam. Kuskuson sa daan. Gahi ah. Hindi na. Tidak na. Keteng-ketengan di gatas. Utang na atas. Tangan atas, day. Kim, butangan atas. Nawa mag amang panguskusay baw hara to gisabi nit na butig. Apil. Datoy nang huam nakalipat ko kinsa. Yun na ngayon. Ayo bigyan ma TV. Tatas ang kuskuson. Kuskuson na guys kaya mo nang lamawin. Muli pa kuan guys pa. Vitamins. Vitamin kuan. Mama. Lamaw buteng. Mau. Lamaw nga buteng. Ina sila mga anog lamaw guys. Muli nagkaangin day nga nahimo kang bata day. Pasti lang. Ang lamaw. No. Muli dito pa. Aron guys, mo kuno nakaangin. Mo kuno nakaangin. Hindi. Mo kuno nakaangin. Nahimos Iliya. Ano si Iliya ra? Last na laman rin guys, dia. Kuskuson nun. Tama na, kahoy. Minibutang ag ice. Naghan, gatas. Oh, fights na. May ibang ipanagol na ni.
sa mga panguskusay naglaag, uy. Aga-agahang panguskusay. Bahay na butito. Mura na nagkuloy pang tanay ko nila, uy. Diyan na pa, okay na pa. Sana all. Ayan. Mana, diya mo pa nga butangan og gatas. Shush, noo ko. Anya. Butangan sana mo gatas, guys. Pagla. Guy! Na guys, mga sagol. Kondensado. Taasan ni, uy. Na guys, sa mga pangsagulay. Tanga na mo, dari. Yeah. Nakarin mo may nagdaog lami. Charing. Wa na biskwit tayo. Wa may ka. Palit og biskwit. Hindi na pa, isagol na pa. May isagol guys, di ah. Skyflix. Royal. O condense. May ice. Palit pa may dugong ice. Namo may kaya arang inita. Guys. Ano siya guys? Ang taning jurog lamaw. Bubu na. Guys. Horot. Mana ram ni? Lamaw. Ding, injak na ding. Marang spesial. Kani? Arang ni Arinula na. Rice cooker. Dara na magikuan guys, kaya aron dali ra mabugnaw. Tangbas rice cooker, kay aron dali mabugnaw. Kuan. Ano guys? Pabugnawon sa ni. Kala ko ning uli ra nimo. Tanga na mag-Skyflix. Kaya ako namiin. Wa na sila. Naglaway na. Laway na kabi? Wow. Tiyaw. Tiyaw. Okay. Wala po. Dami ko. Nagmutan ka ron. Yan na, gusto ko na naman ang biscuit, royal o condense. Kana ala. Na nagsalad. Kulog video mi. Nagbutang ang ice. Ice for the... Ay, nagpot ng katang luwag. Hala, grabe guys. Wow, orang gado na ilamig sa iniguan. Sabi, kaysa. May itom na, nimbaroy na lang ka na sagol na daotang spirito. Didi ay. Masang itakaban guys, kaya mabugnaw. Naghanay, nag-atang. Nag-atang ng mga kabataan. Nga na mabugnaw ha, natatad ha. Bugnawan sa natataad. Kanisi, Atang Aliyah. ng mga kabataan guys. Sa mga kabjaw, nag-atang sa lamaw. Kanisi Kinkin. Sila kanisi Mama. Nag-atang sa lamaw og mga kabjaw di ah. Kanisi. Hamas kuya tawag ah. Yung uban si Empa. Hindi. Atso, pang kin rin. Manday na kin. Ato ka kin. Ako pa. Karay mo day, kang iliyari. Ayaw.
Uri Iliya ha. Ato man yung duhano. Guys, ito na kakinkin. Ayaw din. Kita dibikin. Si. Amore kuya. Gain. Ipapila na nila guys. Ano kagubot. Sunod ribbon. Imo kuya. Ribbon niya, ribbon. May mga batang ampon. Muriling. Ako kung ni Karibin. Bina. Guniti bin. Thank you very much. Lami pa ba? Lami ba pa? Cha! Lami ling. Cha. Grabe. Lagi mo dai dali aday. Ayo. Hatis sa tayo, be. Ha? Hatis sa tayo, tubos. Kung man, re. Anta, guys. Pindutan kay Master nag-video na ka. Mubalhin. Asa de? Ay, ibalhin og kuan ba? Ama, ras Iliya. Hinay! Hinay! Kumbati! Uja. Kurot na gila mo. Tenghak-tenghak ka din taon. Huy, ginhawa po. Wow, kalami ba? Wow, sana all. Cha. Enggak na yung mukha ko. Na? Unitik tareng. Ito. Naday, naday. Tuwalan? Ribbon. Busog sila, uy. Tag-ab, Mga busog. Mga busog ang mga kabataan. Kapag. Hindi na sa liptan si kuan ken. Ya. Mel. Punta. La milk tea. Antayin zo, high milk tea. Namaste. Milk? Milk tea ya? Kain nyo. Na milk tea na. Init kaayo? Ano hira mo kumain ng Mainit ah, napabugnaw. Hindi ko ulis yung baso ng milk tea. Ito mong video karong adlaw, guys. Thank you for watching, guys. Among videos karong adlaw. Bye. So kalimtin niyo pag-subscribe among channel. Bye.